Okay. Hinaot nga klaro na sa inyo ang end ang atong screen sa atong pagtuon karon. Ang atong topic ningtak na sa kagabhion ang tinagdan sa Dios kanato. Ang tinagdan sa Dios kanato. What is God's dealing with us or what is God's relation to us? Ingon nga mga katawhan dinhi sa kalibutan. So unsa ang tinagdan sa Dios sa mga tawo. Now, sa dili pa kita magpadayon, mga kaigsuunan, unsay ikasulti nimo niini nga paglarawan sa Ginoo? Unsay ikasulti nimo niini nga mga paglarawan sa Ginoo? Una, siya Dios nga maghuhukom. Iyang silutan ang tanang makasasala. Tinuod dili. Well, obvious ang tubag mga kaigsuunan, no? Ang Dios maghuhukom ug musilot gayud siya sa mga makasasala. Ikaduha, manggiluloy-on kaayo siya. Nga iya lang palabyon ang mga sala sa mga katawhan. Palabyon ra na niya. Tinuod dili. Oh, milingo-lingo si Ate Joy. Pero daghang mga tao moingon nga, di ba, manggiluloy-on ang Ginoo, mahigugmaon siya, labihay, di siya maluoy sa mga makasasala, iya ra nang palabyon ang sala. So daghan kayong mga tao nga adunay false assurance, no? Ikatulo, gihigugma niya ang mga maayo, wrong spelling. Auto-correct na siya. Maayo na himong mayo. Auto-correct, sulay ganin ninyo. Gihigugma niya ang mga maayo ug iyang gitigom ang iyang mga pagdumot sa mga dautan. So gihigugma niya ang mga maayo ug iyang gitigom ang iyang pagdumot sa mga dautan aron iyang ibubo. So tinuod dili. Tanawon nato sa dagan sa atong pagtuon mga kaigsuunan. So unsay tinagdan sa Ginoo sa tanang mga katawhan dinhi sa kalibutan? Unsa ang kinaiya sa Ginoo? Unsa ang character sa Ginoo sa in relation to us as people of this world? Atong patubagon ang giingon sa Biblia sa Exodus chapter 34 verse 5 hangtod sa verse 8. Mao kini ang pagpaila-ila sa Ginoo sa iyang kaugalingon ngadto kang Moses. Kaya ang konteksto niini mga kaigsuunan, mihangyo gayud in taon si Moses nga, Lord, pailha ko nimo, ipakita nga ri kanako ang imong himaya. Kung mailhan nato ang Ginoo mga kaigsuunan, mao gini ang pinaka-close nga knowledge nga atong mabatunan mahitungod sa atong Dios. So, mo kini ang pagpaila-ila sa Ginoo kang Moses, no? Gitubag sa Ginoo ang gihangyo ni Moses nga ipakita sa Ginoo kang Moses ang iyang kahimayaan. Mihangyo gyud in taon si Moses. Gusto gyud nga mailhan ni Moses ang atong Ginoo, mitubag ang Ginoo sa hangyo ni Moses. Ang giingon dinhi sa Exodus chapter 34 verse 5 hangtod sa verse 8. Unya mikunsad ang Ginoo nga gilibutan sa panganod ug nagtindog didto uban ni Moses ug gilitok sa Ginoo ang iyang ngalan, Yahweh. So nagpaila-ila ang Ginoo kang Moses sa ngalan nga Yahweh. Ang but pasabot Lord. Lord, mo na ibut pasabot sa Yahweh. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moses ug miingon, ako si Yahweh. Ang Dios nga unsa ang mga karakteristik sa Ginoo nga iyang gihisgutan dinhi, ang Dios nga maluluyon, dili ako daling masuko. Puno ako sa gugmang walay paglubad ug matinud-anon. Nahigugma gayod ako ug nagatuman sa akong saad ngadto sa linibo kakaliwatan ug nagpasaylo sa mga sala ug kalapasan. Apan silutan ko gayod ang mga anak ug mga apo hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan tungod sa sala sa ilang katigulangan. Mihapa dayon sa yuta si Moses ug misimba. Naamoy nabantayan mga kaigsuunan? Naamoy nabantayan? Di ba murag nagkasumpaki ang pagpaila-ila sa Ginoo sa iyang kaugalingon? Di ba duha ka mga characteristics ang gipaila-ila sa Ginoo nga murag nagkasumpaki? Sa unang bahin, ang Ginoo maluluyon. Gusto gyud kaina sa mga tawo. Ganahan silang maminaw nga ang Ginoo maluluyon.
Dili daling masuko. Wow, ganahan gyud kayong mga tawo ni ana. Puno sa gugmang walay paglubad. Matinud-anon, ganahan kayong mga taong maminaw ana. Pero sa ikaduhang bahin, so may giingon dire sa blue nga color, apan silutan ko gayod ang mga anak ug mga apo hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan tungod sa sala sa ilang katigulangan. Uy, murag na palong ang dakong ngisi sa mga tawo. Nawala ang ilang pag-smile. Kay ganahan silang naminaw nga ang Ginoo maluluyon. Wow, dili daling masuko. Puno sa gugmang walay paglubad, pero sa ikaduhang bahin, miingon ang Ginoo nga musilot gayud siya. Aduna siya'y kapungot, aduna siya'y tunglo. Ug ang iyang pagsilot hangtod sa ikaupat nga kaliwatan, ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan tungod sa sala sa ilang katigulangan. So, murag nag-conflict ba mga kaigsuunan? Murag nagkasumpaki ang kinaiya sa Ginoo, ang tinagdan sa Ginoo, murag nagkasinumpaki, pero wala nagkasinumpaki. Pareho natong gidawat ang duha ka bahin sa pagpailaila sa Ginoo, ngari ka nato. Duha ka matang sa kinaiyahan ang pagpailaila sa Ginoo, ngari ka nato. Kinahanglan gyud natong ipailaila sa insaktong paagi ang Dios sa mga katawhan. Gumikan kay ang mga katawhan, aduna gay mga tawo nga didto sila ga-focus sa gugma sa Ginoo, sa kaluoy sa Ginoo, sa pagkapasensyoso sa Ginoo, sa pagpailob sa Ginoo, pero nakalimtan nila nga ang Ginoo hustisya, nga ang Ginoo musilot, nga ang Ginoo adunay tunglo ug kapungot. Natabunan ang ikaduha nga bahin sa kinaiyahan sa Ginoo, kay didto ra sila nag-focus sa pagkamaluluyon sa Ginoo, dili siya daling masuko, pagka mapailubon sa Ginoo, pero aduna po'y mga tawo nga nakalimtan nila nga ang Dios gugma. Murag didto sila nag-concentrate sa kamatuoran nga ang Ginoo musilot ug adunay kasuko sa mga sala. So dili balanse ang ilang pag-ila sa atong Ginoo. Sa atong pagpailaila sa Dios sa mga katawhan, kinahanglan nga atong ibalanse ang atong pagpailaila sa Dios. Ang tinagdan sa Dios sa mga katawhan, ang kinaiya sa Ginoo sa mga katawhan, kinahanglan atong ibalanse sa pagpailaila mga kaigsunan. Aron dili kita makahatag og false hope, o kung dili man false hope, false discouragement sa mga katawhan. Kinahanglan gayod nga atong ipailaila ang duha ka bahin sa tinagdan sa Dios sa mga katawhan. So, unsa ang duha ka bahin sa kinaiya sa Dios? Unang bahin, ang atong Ginoo maluluyon ug mahigugmaon. Mao kana ang unang bahin. Ikaduhang bahin, ang atong Dios balaan ug makatarunganon. Ang atong Dios hustisya, adunay hustisya. Musilot ang Ginoo, gumikan kay balaan siya. So mo kini ang duha ka bahin sa kinaiya sa Dios nga kinahanglang ipailaila nato sa mga katawhan. Ang Dios maayo gayud kaayo, mahigugmaon ang Dios, maluluyon ang Dios. Apan ang Dios balaan, adunay hustisya, musilot siya sa sala sa mga katawhan. So, unang bahin, itudlo nato kini sa mga katawhan nga ang Dios maluluyon ug mahigugmaon. Maluluyon ug mahigugmaon ang atong buhi nga Dios. Kinaiya na gayud sa Ginoo ang maghuna-huna alang sa atong kaayuhan. Amen. Kinaiya na gayud sa Ginoo nga maghuna-huna alang sa atong kaayuhan. Ug ang Ginoo mibuhat siya og lakang aron sa pagtukod og personal nga relasyon ngari ka nato. Tinuod ka na. Tinuod gayud ka na mga kaigsuunan. Adunay pagpakabana ang Dios alang sa mga anaa sa pag-antos gumikan sa sala. Pwedeng ilang sala ug pwedeng sala sa uban batok kanila. You know, ang mga pag-antos nato niining kalibutan na duha ra man ang hinungdan. Posible nga nag-antos ta gumikan sa atong sala, posible pod nga nag-antos ta gumikan sa sala sa uban. Batok ka nato. So makasasala kita
Pero naapoy time nga nahimo kitang biktima sa sala sa uban. Nagsudong ang Ginoo kanato, ang Ginoo adunay kahangawa, ang Ginoo adunay kaluoy, mga kaigsuunan. Ang pagpailaila sa Ginoo kang Moses sa unang bahin, puno siya sa grasya ug siya mapailubon. O di ba himingon ang Ginoo nga dili siya daling masuko. Subot pasabot ang Ginoo mapailubon gyud. Dili gyud first reaction sa Ginoo nga musilot dayon. Unsa na lang ka gyud no kung ang first reaction sa Ginoo musilot dayon. Dugay ra kitang nangamatay. Dugay ra kitang nangapuo kung ang Ginoo dili pa pasensyoso, dili pa mapailubon. Dili reaksyon dayon sa Ginoo ang muhukom dayon. Mao ni hinungdan nga giabusahan siya sa mga katawhan. Tungod kay dili man gyud reaksyon sa Ginoo dayon nga muhukom. Kundili ang unang reaksyon sa Ginoo, mga kaigsuunan, mupailob ug muantos. Mao gina ang unang reaksyon sa Ginoo. Bisan pa sa mga tawo nga dili tako sa iyang mga panalangin. Ang unang reaksyon gud sa Ginoo mupailob ug muantos. Mugani nga naghatag gihapon siya panalangin bisan pa sa mga dautan. Bisan pa sa mga atheist nga wala nagtuo nga dunay Dios, bisan pa sa mga tawo nga gabugal-bugal sa Dios, nakatilaw gihapon kining mga tawhana sa grasya ug kaayo sa atong buhi nga Dios. So, dili gayud reaksyon sa Ginoo nga musilot dayon, muhukom dayon. Una hinungdan nga ang mga tawo mura og feeling good kayo sila kay tinuod man gyud. Dili man gyud reaksyon sa Ginoo nga muhukom dayon, musilot dayon kay kun mao pa na ang reaksyon sa Ginoo, dugay ra unta kitang nangapuo. Kita kun dunay mangaway nato, balos dayon. Sumbagay dayon, mga kaigsunan. O binang dunay gubat diri sa kalibutan, dunay kagubot, gumikan kay ang mga tawo walay pailob. So ang atong Ginoo puno sa grasya ug mapailubon to the point nga bisan pa ang mga taong dautan nakasinati sa kaluoy sa Ginoo sa matag adlaw. Unsa pa ang giingon sa Ginoo kang Moses sa iyang pagpailaila? Ang atong buhi nga Dios mapinasayloon. Mupasaylo ang atong buhi nga Dios. Ang pagpapasasala ug paghinlo sa pagkadautan mao ang pinakalabaw nga buhat sa grasya sa Dios. Mupasaylo gayod ang atong buhi nga Dios. Mao nga nakita mo ba nga nanginahanglan ka sa kaluoy sa Ginoo? Nganuman nga nanginahanglan ka sa kaluoy sa Ginoo? The answer should be obvious. Higala ikaw makasasala. Pwede biya unta nga silutan ka sa Ginoo dayon, hukman ka sa Ginoo dayon, puuhon ka sa Ginoo dayon. In fact, aduna na gisilutan sa Ginoo. Daghan na, dili na maihap nga nakasinati sa pagsilot sa Ginoo. Ang mga tawo nga nangamatay nga wala gyud kaila sa Ginoo, wala na, giputol na sa Ginoo ang iyang pasensya ngadto kanila. Wala na chance nga magrepent. Nagantos na sila karon sa pagsilot sa Ginoo. Pero ikaw higala, buhi ka pa, but pasabot, gi-extend pa sa Ginoo ang iyang pasensya alang kanimo. Nawaya ka nagabusahi. Gumikan kay wala kita masayod kung kanus-a putlon sa Ginoo ang iyang pasensya kanato. Kung wala ka pa kang Kristo pag hinulsol sa imong sala ug dangop kang Kristo alang sa imong kaluwasan. So, nakita mo ba nga nanginahanglan ka sa kaluoy sa Ginoo? Hinaot nga nakita nimo kana. Nganuman gumikan kay ikaw makasasala ug ikaw dautan. So, ang hagit niini mga kaigsuunan alang kanato, tanang panghuna-huna nga ang kaluwasan maangkon pinaagi sa atong maayong binuhatan, sayop kayo. Tungod kay gipakawalay bili niini ang kaluoy sa Dios. So kung ang kaluwasan resulta di ay sa atong maayong binuhatan, unsa nalay bili sa kaluoy sa Ginoo? Pwede di natong kitaon ang atoang kaluwasan ug kapasayloan. Pero mga kaigsuunan, ang kaluwasan ug kapasayloan nag-agad lang kini sa grasya ug kaluoy sa Ginoo. Dili kini pinaagi sa atong maayong buhat. Klaro kaayo kanang giingon sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 9. Ephesians chapter 2 verse 8 hangtod sa verse 9. So, mao kini mga kaigsuunan ang unang bahin sa tinagdan sa Ginoo sa mga katawhan. Mao kini ang unang bahin sa kinaiya sa Dios.
Kinahanglang masabtan kini sa mga tawo nga ang Ginoo maluluyon og mahigugmaon. Ug kinahanglang mabati nila nga grabe day kaayo ang pagpasensya sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Nga sa taliwala sa ilang walay pagpakabana sa Dios, sa taliwala sa ilang pagtalikod sa Ginoo, buhi pa sila hangtod karon. Kinahanglan gyud nga ma-emphasize kini nga pwede biauntang ni adtong miaging semana gipuo na sila sa Ginoo pero hangtod karon buhi pa sila. Grasya kini sa Ginoo, kaluoy kini sa Ginoo. Praise God, gumikan kay dili first reaction sa Ginoo nga muhukom ug musilot dayon. Naghatag pa ang Ginoo og kahigayunan nga maghinulsol ang mga katawhan. Mao kana ang unang bahin sa kaluoy sa Ginoo ug hugma sa Ginoo. Pero ayaw obusahi higala. Gumikan kay wala kita masayod kung kanus putlon sa Ginoo ang iyang pasensya kanato, dili nato mabalibaran ang atong buhi nga Dios. Mao nga samtang aduna pay kaluoy ug pasensya ang Ginoo sa imong kinabuhi, paghinulsol sa imong sala ug dangup kang Kristo. Ikaduha nga bahin sa kinaiyahan sa Dios. Kinahanglang ipaila-ila nato sa mga katawhan, kinahanglang mailhan nimo higala nga dili lang ang Ginoo maluluyon ug puno sa gugma, kundi balaan siya ug makatarunganon. But pasabot hustisya ang atong buhi nga Dios. Kinsa bay ludanon dire nga dili gayud makahimo og tan-aw og patay nga iro nga giulod. Naba sa inyo diha ang ludanon kayo. Makakita lang og hugaw sa hayop ug hugaw sa tawo murag musuka na. Na dire nga dili Boy Scout og tiyan. Ang atong Ginoo dili lang kay giluod siya sa sala. Aduna siya'y kapungot ug kasuko sa sala. Mo kini giingon sa Habakuk kapitulo 1 bersikulo 13. Habakuk kapitulo 1 bersikulo 13. Gibalita ni atong miaging adlaw katong National Center for Mental Health sa Mandaluyong dunay ga-report nga ang hospital kuno sa mga dunay ingon ana sobra pa kuno sa sa tangkal sa baboy, mura kunog tangkal sa baboy. So giluod si Tulfo man tingali itong bibisita dito, miimbestigar. Ang atong Ginoo mga kaigsuunan, labaw pa ni ana ang iyang kapungot kung magtan-aw siya sa kahugaw sa mga katawhan ug mga sala sa mga katawhan. Habakuk 1:13. Balaan ang imong mga mata nga dili ikaw makatutok sa dautan ug makatan-aw sa tanang kahugaw nga walay kasuko. Siyempre, nakit-an sa Ginoo ang atong pagkadautan ug kahugaw. Pero dili mahimong mutan-aw ang Ginoo sa pagkadautan sa mga tawo nga walay kasuko. You see, kung giunsa gayud ka nagpailob ang Ginoo sa matag adlaw kay matag sala sa mga tawo bisan paggamay ra kini nga sala sa ilang pagbanabana, ang matag sala sa mga tawo gumikan sa mga balaan nga mga mata sa Ginoo. Di ay makahimo ang Ginoo ug tan-aw sa sala ug tutok sa sala nga walay kasuko nga nabati sa iyang kasing-kasing. Gisigundahan kini ni Pablo sa Roma kapitulo 1 bersikulo 18. Roma kapitulo 1 bersikulo 18 ang giingon dinhi, kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkadili Dios non ug pagkadili matarong sa mga katawhan nga nagpugong sa kamatuoran diha sa ilang pagkadautan. So, ang mga tao gipugnan nila ang kamatuoran, gitabunan ang kamatuoran, gitabunan ang insakto. Sa atong kapanahonan karon LGBTQ, murag yung natabunan ang kamatuoran. Nga ang Ginoo gadumot ana, mga to the point nga murag ang mga Christians na moy demonyo sa atong katilingban kay dili kita muuyon ni ana nga movement sa atong kapanahunan karon. No. Dili ingon ana ang atong buhi nga Dios. Bisan pag-unsaon og pugong-pugong sa mga tawo, tabon-tabon sa kamatuoran diha sa ilang pagkadautan, dili sila makaiskapar sa tunglo ug kapungot sa Dios. Kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkadili Dios non ug pagkadili matarong sa mga katawhan nga nagpugong sa kamatuoran diha sa ilang pagkadautan. Isip balaan ug makatarunganon, balaan ang Dios ug hustisya siya, aduna siya ay kasuko sa tanang sala.
Bisan paggamay ra kini sa pagtan-aw sa mga tawo. Ang tanang sala nagtawag sa pagsilot sa Dios. Samtang nagpakita pa siya sa iyang pagpailob kasagara karon, di ba? Kasagara karon nagpakita pang Ginoo sa iyang pagpailob, iya gayod nga ibubo ang kinatibuk-an sa paghukom sa katapusang adlaw. Mo kini giingon sa Roma kapitulo 2, bersikulo 4 ug bersikulo 5. Sa bersikulo 4 sa Roma kapitulo 2 mga kaigsuunan, i-extend sa Ginoo ang iyang pagpasensya aron hatagan ang mga tawo og kahigayunan sa paghinulsol. Pero sa bersikulo 5, gumikan kay ang mga tawo dili maghinulsol, nagtigom dai sila og tunglo og kapungot nga ibubo sa Ginoo sa katapusang adlaw. Romans chapter 2 verse 4 hangtod sa verse 5. Akong basahon diri sa Tagalog kay wala ko'y Biblia nga English din hiyang giingon din he. O hinahamak mo ang mga kayamanan ng kaniyang kabutihan, pagtitiis at pagtitiyaga, na hindi mo nababatid na ang kabutihan ng Dios ang umaakay sa iyo sa pagsisisi. Sa Bisaya pa, imong gikaminusan ang kaayo sa Dios. Imong gikaminusan ang kaayo sa Dios, ang iyang pagpailob, ang iyang pag-antos, ug wala nimo mabantayi nga ang kaayo sa Dios mauuntay magtuklod kanimo ngadto sa paghinulsol. Mo kini giingon sa verse 4. Verse 5. Ngunit ayon sa iyong katigasan at pusong hindi nagsisisi, apan sumala sa imong pagkagahi ug kasing-kasing nga dili mahinulsulon, nagtigom ikaw alang sa imong kaugalingon ug tunglo sa adlaw sa kapungot, sa pagpadayag sa tulid nga paghukom sa Dios. So I'm doing an actual translation of the Tagalog language. So ang verse 4 sa Romans chapter 2 nagaingon nga ang Ginoo nagpasensya, nagpailob aron paghatag sa mga katawhan ug kahigayunan nga maghinulsol. Pero sa verse 5 ang giingon, alang sa mga tawo nga nakaminos sa pagpailob sa Ginoo ug dili maghinulsol, nagtigom dai sila og tunglo ug kapungot nga ibubo sa Ginoo sa katapusang adlaw. Busa kinahanglang ipadayag nato kini sa mga katawhan sa Sunday School. Unsay maistorya niini nga unsay maistorya nimo niini nga idea nga palabyon ra sa Ginoo ang atong sala. Di gyud intawon kana tinuod. Nga palabyon ra sa Ginoo ang atong sala, di gyud. Abi nimo higala og gipalabay sa Ginoo ang imong sala. No, gatigom dei ka. Gatigom ikaw og tunglo og kapungot sa Dios. Mao kini giingon sa Romans chapter 2 verse 4 and 5. Paki-take down notes na lang kay wala nato na-appeal sa atong slide. Romans chapter 2 verse 4 hangtod sa verse 5. Palabyon ra sa Ginoo ang atong sala, dili kana tinuod. Gatigom di ay ang tawo og tunglo og kapungot nga ibubo ra sa Ginoo sa katapusang adlaw. Unsay imong reaksyon sa kinaiyahan sa Dios? Kinahanglang balanse ang atong pagtan-aw sa kinaiyahan sa Dios. Sa unang bahin, ang atong Dios puno sa gugma ug kaluoy, mapailubon, mainantuson, dili unang reaksyon sa Ginoo ang muhukom ug musilot dayon, naghatag siyang kahigayunan alang sa paghinulsol. Apan sa ikaduhang bahin, ang atong Dios balaan ug makatarunganon, musilot gayod siya, mububo siya sa iyang tunglo ug kapungot. Mao nga higala samtang aduna pay kahigayunan, ayaw ug usik-usiki kini. Pag hinulsol sa imong sala ug dangop kang Kristo, saligi ang dugo ug pagkamatarong ni Kristo alang sa imong kaluwasan. Ang iyang kamatayon dito sa cross ug ang iyang pagkabanhaw alang kadto sa mga katawhan nga naghinulsol ug nagsalig lamang kaniya, ingon nga ilang Dios ug manluluwas. Bugtong Dios ug bugtong manluluwas. Konklusyon mga kaigsuunan, dili kayo taas ang atong pagtuon ning takna sa kagabhion. Ang Dios nagpakita og gugma ug kaluoy sa mga makasasala. Grasya kini. Tinuod, ang Dios nagpakita og gugma ug kaluoy sa mga makasasala, dakong grasya kini. Apan iyang ibubo ang tanang silot sa mga walay paghinulsol.
ug sa mga dili pinasaylo, sumala sa gidikta sa iyang hustisya or sumala sa gimando sa iyang hustisya. Mao nga ang hagit, mga kaigsuunan, kahadluki ang hustisya sa Dios. Busa pangayua ang kaluoy niya. Pero dili man mahimo nga mupasaylo ang Ginoo nga wala matagbaw ang iyang hustisya. Mugani nga mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan. Kay ang requirement sa Ginoo, masunod nato ang kinatibuk-ang sugo sa Dios. Pero dili nato kinikaya. Si Kristo as our substitute, isip kapuli. Si Kristo ang misunod sa kinatibuk-ang sugo sa Ginoo. Ug usa sa sugo sa Ginoo mao ang pagbayad pinaagi sa kamatayon og dugo aron matabunan ang sala. Dili nato kinikaya. Si Kristo ang nagpakamatay didto sa krus. Siya ang nagpaula sa iyang dugo. Gumikan kay dili gumikan kay duna siya sala, kundi gumikan kay si Kristo mibarog ingon nga substitute, representante sa tanang mga katawhan nga nagsalig kaniya. Busa higala ibutang ang imong pagsalig kang Kristo. Pangayua ang iyang kaluoy ug andam siya nga ihatag kini kanimo. Tan-aw sa mensahe sa krus. Tan-aw sa mensahe sa ebanghelyo. Saligi ang kamatayon ug pagabanhaw ni Kristo alang sa imong kaluwasan. So, mao kini diri natapos ang ato ang pagtuon ning takna sa kagabhion. Ang kinaiya sa Dios, ang pagtagad sa Ginoo sa mga katawhan, kinahanglang balanse ang atong pagpailaila sa Dios sa mga katawhan. On the one hand, siya maluluyon og puno sa gugma, puno sa pailob, mupasaylo gayod. On the other hand, siya makatarunganon ug balaan ug puno sa hustisya nga dili niya palabyon ang sala, musilot gayon siya sa gitakda nga panahon. Busa kung masabtan kini sa mga katawhan, kinahanglan nga mabati nila ang sense of urgency. Kining magdali-dali ba? Dili maglangan-langan. Wa sila masayod. Wala gyud ta masayod kung kanusa utlon sa Ginoo ang iyang pagpailob nga gitagana niya sa matag usa kanato. Sa adlaw sa atong kamatayon, wala na. Giputol na sa Ginoo ang iyang pasensya. Kung wala kita naghinulsol after sa atong kamatayon, as it is appointed for man to die once and after that to face judgment. Pag human sa kamatayon, muatubang sa paghukom, ug wala kita napasaylo, wala kita naluwas, pinaagi sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo, wala na gyud chance. Wala na chance. Ang kahigayunan nga gihatag sa Ginoo samtang buhi pa kita. Diri natapos ang atong pagtuon ug mayong gabi sa matag usa kanato.